Yes mga kamaninay, so ligo inyong maninay ani guys. Maligo ta sa mabugnaw nga tubig mga kamaninay. So ingani among shower sa bukid mga kamaninay. Di ba? So ingani lang ang shower, simple ra gyud ang shower diri sa bukid mga kamaninay, di ba? Imo lang nang asahon nang imo nang gripo, imo lang nang isabit din na sa ibabaw, di ba? Ingana na siya mga kamaninay. So pilahi ra bang niliguan ani pobre mga kamaninay. So ingani siya mga kamaninay no kung kuan kana ang kung hinay ang tubig salod gyud mga kamaninay, pero kasagara diri rare gyud kay mga kamaninay sa bukid magad ang tubig kay dinhi kusog gyud ang tubig dinhi mga kamaninay kay naamay niya dinhi mga kamaninay. So di sa luyod kusog ang aga tubig diha. So pwede ra kung naa kay mga binuhing mga baboy ana pwede ka dito magkuha sa luyo mga kamaninay na may kusog dito nga tubig sa niya. So dinhi gripo gyud ang dinhi mga kamaninay kay kana ang limpyo man mo ni siya ang limpyo nga water sa kuan bukid mga kamaninay no. Ingani yung maninay guys udto ta maligo kay dinhi dili pwede nga dili udto ta maligo kay tugnaw hashtag yung tugnawa mga kamaninay. Kani udto na ni siya naligo ko ani udto na gyud kay ngano kuan man kana ang tugnaw gyud kay tubig dinhi purok-purok kas ka tugnaw labi nag mga lawon ka maligo sus Ginoo ko. Pero dinhi mga kamaninay kung maligo ka kana sa pagsugod lang ang tugnaw, pero kung magsige na ka og kana ang kaligo mura na siya og dili na siya mura na anad na imong lawas mga kamaninay ba mura na siya di na kagatugnawan muna nga ani tugnaw gyud siya labi imo nang hikapon daan ang tubig. Tugnaw mailan yun din ang kandingon mga kamaninay kay kung dinhi ko sa bukid mga kamaninay mahimo kong kandingon. Pagkandingon gyud din taon ko kaya naman mura sige dili man ko matugnawan manghugas og plato anak kung sa dinha hugas plato lungag ang tugnawan ko diri mga kamaninay kung maligo kay tugnaw as ang tugnawa gid ambot lang mahimo gid ko aning kandingon kay ko muna nga kung maligo magplano ko maligo udto na ko maligo mga kamaninay kay hashtag yung tugnawa dinhi unlimited ang water mga kamaninay bisan pagka nang imong banwasan mo tanang kalubya mga kamaninay. Dili gyud ka ma-worry kay ngano man gamay ra mag-rate diri sa tubig mga kamaninay sa bukid. Gamay ra kay mong mabayaran ani. Magingong kag 50 pesos ra ang binulan sus. Layo ra kay nang kanang bill dia sa syudad mga kamaninay kung ingani mo agas-agas ang tubig. Kunya or naibos gamay sa host ay sus dako na kay nagwaya dito sa kanaang kunapa sa syudad mga kamaninay dinhi kay niya man kas kabukiran. So dili ra gyud kaayo dako ang kanaang rate diri sa tubig mga kamaninay maka-save gyud ka. So man akong plano mga kamaninay no. Matiguang ka puhon, mag-retire ka puhon ay sus. Diri ta mamuyo sa kabukiran mga kamaninay kay dinhi hastang libre tanan, libre ang kanaang kahoy kung gusto ka nga kanang dili ka magasol ay kahoy sus kadagan kahoy sa kilid mga kamaninay manguha kag kahoy kung gusto sa kagutan sus dagag pa ko diya sa luyo ingana siya mga kamaninay ba kung dili lang gyud ka kanang madiskarte lang ka dinha dili lang ka arte makakaon gyud ka mga kamaninay yung kanaang mga kanang imo lang gi kuan ba nang nyawat lang ka ana imo lang na siyang gi kuan sa tawag ani imo lang bitaw na siya ngayon ayun magkabalo ka magkali-kali o mag-ayun ay sus ka man sa bukid mga kamaninay o dinhi bisan pa dinhi mga kamaninay mga 5 ka oras nga nilabaha diri mga kamaninay sus sulit gid kaayo dinhi ang kanang labang ka kay tubig kusog na siya mga kamaninay ako lang na siyang gihinayan kay kandingon ba inyong maninay guys. Hinayan ako na siya kay sobrang kay kandingon na yung maninay o di ba mo nang kanaang dili gi kuan ni gakuan kanang ligo og buntag ngani ra gi siya kanang taas ng adlaw udto na ay ako maligo ngana kay ngana ang trabaho sa maninay diri sa bukid ganahan ko diri maghilinglo mga kamaninay kanang mag-brush o mag kanaang hugas plato manghingis og kaldero ni mama di ba. So ingani yung mga kamaninay ngana lang gid ang atong shower diri sa bukid di ba kana ingana sa ako pa sa udto na dili na kay ko kanaang kuan kanang mabugnawan kay udto naman ni pero tugnaw gyapon sa mga kamaninay di ba lami kay sa feeling nang ingana mga kamaninay nga kanang imo ni tungod imong lawas din sa gripo ingani siya mga kamaninay mo na siya ang source of water sa bukid mga kamaninay nga dito na sa gisanggab sa kanang pinakalayo na nga bukid mga kamaninay. So mo na siya nga kanaang kusugid siya talag sa ragi kay na mawadan og kanaang